everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Kamong tanan nga mga sinaligan din sa pay. Ang akong gusto makita ninyo nga magsulob kamo og pink. O sa tanang adlaw. Ang gusto ko makita nga ang inyong isulob color pink. Magbutay or magniktay ang tanan og pink. Ay, ginawa ko. Marami yanig. Ayaw pagsupak. Buhata ang akong gustong mahitabo. Nakasabot ba? Ma'am. Nakasabot kayo, oy. Marami uni-anig, manayos kindergarten. Attorney? Si Ma'am Elsa? Naon sa man ka? Gipiyong mo imong mga mata. Hingon sa galit ka naglain ang akong kabuhi, Remy. Ay, gikabuhi ka, Ma'am Elsa. Uy, gibo ka na imong mga mata. Remy, Oh, ingon sa natuyok ang akong palibot. tuyok. Sa akong pananaw. Ha? Nalipong ko. Oy! Tabang Ma'am! Dali, ma'am. Dali, ma'am. Manglingkod ta. Ay! Nakuya pa na yun noon! Kalit siyang luyaw. Nakuya pa, doktor. Nanay. Elsa, Armando. nakuyapan ka. Nagpasagan ka tingala sa imong lawas. Kanunay ko ikaw ang gipasidanan. Nga dili ka magpalabi sa imong trabaho. Hindi ko gusto ma-stress ka. Hinungdan nga wa ko ikaw patuwa sa imong opisina. Excuse o na ninyo duha, Attorney Elsa o Doc Armando ha. Palayo-layo lang ko ninyo. But, tawagan lang ko niya ako. Tawagan lang ko ninyo kung di kinahanglan ha. Sige, Remy. Sige. Armando. Wabay ako magpasagad na lang sa akong panlawas. Nipahuway yun kani ko. Sa ko nakita, nagluspat ka. Ug, nagdraya imong panit. Armando. Dali sa laboratory. Kay check up ka. Gikan si mong dugo, ihi, o stool. Kung mahimo, i-process ko ikaw sa pagpa-x-ray, ultrasound. Armando. Dali na sa laboratory. Ayan kita sa laboratory. Armando. Ngano, Elsa? May isulti ko nimo. Sa dili pa ko nimo ma-check up. Usa ka na, Elsa. Duha ka puwan kapin nga. Nga na ko rigla ha. Ug niglain ang akong lawas. Elsa? Oh, tinod ang akong gisulti, Armando. Nagduda ko nga. Apa na? Basin og ang akong pagduda. Naglabi ang sayop ng pagduda. I-pregnancy test ko ikaw, Elsa. Aron sa pagsiguro kung mapus ka ba yun. Ay, hain naman ka na suwasay, oy. Nakapahimutang na ko din sa lamesa sa among pagkaon. Wasay! Wasay, dari na kay mga onata! Wasay! Irang! Ay, Nara ko dito, Rang! saba di. Nara ko dito! Narakadito. Dali kay mga onata! Anha ko diri, ha? Anha ko diri.
Dairang! Sayo pa sa bada, ay! Padong na ko dito, day! Padong nakadire. Ay, Taka lang ka, gilawit dahang Sayop. gabayag naong ni mong Sayop. masaya ka. Humukan ako masayop, oy. Bitaw. Hala! Gingalan ko ni mong hanggaw, day! Dili na ko ni mo love, dairang. Love ba ya? Love, ay. Kristen Dinoy! Rina Garcia! Mga unta ninyo, day! Oy! Nang Lina sa sitio Tuburan! Kumusta sikat-sikat si mong anak nang? Ha? Nang Lina! Waka ni baboy diha! Tawag ko sa nakos. Rosindo Abapo, be! Kaya basig, majili niya. Rosindo Abapo! Wala ko kakita ni mo, do! Hasta Noel Rabi, wala kita ni mo! Kumusta ka na, dong, Rosindo? Noel! Noel Rabi! Kita kang Rosindo, dong! Ay nala. Awa mo na. Kalas na itong tawagan mo Ay, mo. ay, wasay. Last na to. Si panampitan ng kuan Noel! ka tawanag mga Noel! rinatanan Noel! Ay na lang. Oy, O niya na, do! Magbayad sa kong sundang, do, ha? Gawin Hot mga ka na, do! Aray! Kaliwat man tingali. Aray, irang. Siyang maluna buang. Sagpa bayot ang kunin na mo. nabuang. Kaliwat ka! Gisag pa ako ni mga naman ka! Ngano ka? Ano ka? Ang tada ka ngano? Oh, nga ano? Nabungol ka! Kagasige magkagsinggit-singgit! Amaw na diha! Nabungol. Baya ang imong laway, nilagpot ba yan Singgit. kanon nun? Pagka Singgit na. inahak ba inikip Singgit na ng bungol. Gigutom na rabaon ta ka! Singgit na ng bungol. Gigutom Mukaon ka! Di mukaon ka! di ko kaon na wasay ay kag imong laway nagtuaset diha sa pagkaon! Naon sala. Alagaw kanon. Kanan lang kong laway. Nda! Ay! Kaluod ba ni musaya ka ay? Yeah. Lakaw na dito. Pawa na dek. Mukaon ako. Kaon ako. Tanaw man ka. Tanaw ka. Ge. Hungit ka mo. Hungit ka. Kaon lang diha. Oy. Gikuha mo na mo sartin nga doon sudan. Ngano ka? Imo nang kanon. Oh. Ako ning sudan. Habhab diha. Ala. Malagwa kay sudan. Allah karaan. Pero napiktahan ko na. Ikay hab-hab! Sa pa? Wala ko sudan. Sama ninin ako. Nga mabusog ko. Dairang! Wala ka mahigugman ako, day! Gikuhaan man ko mong sudan, dairang! Day! Baha ko, day! Baha ko, dairang, nga pinatuwan! Dairang! Hey, kapoy be ning banahan ni oy. Mo pa'y gitawag og kaon sa baan pa kaayo. Nalagpot na lang noon ng ay na lang kay mukaon para ba ko. Kaon na ko kay gigotom na ko. Di ko gusto magutman ko. Dili sab ko gusto nga magutman sa suwasay. Kay iya kanon ako sudan. Mas lami ning ako kay sudan. Nyang iya kanon raman. Ay, di, maukaon na ko ba? Kalami sa sudang buwad. Di ba kakuan ni mayute ay na? Nga parat maning buwad. Naglanlan ng biyan na ko na. Ay! Ikaw! Ako! Nanang kuyawan mo ka! Wala ka manong ka yung pagkakita na ako! Aw! Ay, kalimot manggod ko! Ituod siya! Nanong diyam kasi kahil akong gipasilungan! Kawan mo wasa! Cut! Ilsa! Armando? Ngano ba? Iyon sa malipayon ka man. Ilsa, dili masukod ang gibati kong kalipay karon. Dili. Ha? Tarawa, nagkita ka din eh. Tarawa kung sa'y ako gigulitan. Ang pregnancy test ka na? Ngano? Sa katapusan, natuma na, Ilsa. Natuma na ang atong gipangandoy. Ang dugay na itong gipangandoy. O gipaabot. Armando! Relax. Armando! Relax lang. Ayaw ka kurat. Relax.
Kalma lang. Dili ba yung makalitan ka? Okay? Kuan. Relax lang for a few minutes. So di para ko isulti ka mo ang akong bagong libawan. Okay? Ay, doon ako ipaabot ninyo. Doon ako isulti. Kaya akong isulti. Dili ni ako. Basta ako yung musulti sa dili ako. Gisugod ako. Sugod ni sa atong among babae. Ano, nagmam ka na ako eh. Sugod ni sa atong among babae ni Atty. Elsa. Pero sa pagkakaroon, dili na mutawag niya og attorney ngadto sa atong amo nga babae. Ikaw nga naman. Ayaw ba Wala lagi ko magbuot, paminaw ra gud mo gud. Ging na tabitaw mo nga gisugod ako dili ni ako insulting ako isulti ninyo. Paminaw mo ha. Wa gyud ko magbuot-buot. Kakita mo gyud sa palibot nga gipakuha ang tanang bag-o tang gikortina nga evergreen sa palibot, di ba? Oo niya gipailisan og Pusha Pink. Nan karon. Doon na sa siya gisugo. Gusto niya nga dili ta mo tawag niya og attorney. Kondili, ma'am. Muna, ma'am ang gusto niyang ipatawag nga to niya. Ay, ambot lang, wag ko kibaw. Niya pa. Alabaw sa tanan, kaangay ninyong masayran, angay mong masayod nga, kama, kitang tanan, sugod karon, iyan ang makita nga ang atong gisulob kay, kama, pus gamay, Pusha Pink! Naunsa ba mo? Mo lang Japon akong tubag. Mo lang Japon. Wa ko may baw. Aw, kung gusto mo. Pangutanan mo ni attorney. Aw, ni Ma'am Elsa di ay. Karon nga, nakarelax ka na. Sultihan ko rin. Darling? Sweetheart? Ikaw gyud. Naghinubra ang imong gitawag nako. Unsa pa na ha? Sige nasulti na ka excited nako. Mabdus ka! Tinuod ka Armando? Wow! Mabdos ko. May anak na unya tang mapaabot? May anak? Oh. Elsa? Ngano? Ngano, Elsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.